5 p.m. So maglawog na takay. Yan ay mga nagkuwat diri ako. So ko na pala. Tanaw sila. Di ba? Guwat na sila og pagkaon. Guwat na sila. Ane. Dito. Ta. Kaya maglisod ko. Ala, nakagubot na. Oh, kaon. Nga, gipanggutom taon. Oh, pang buwag-buwag na to kay hindi na to buwag-buwag, mag-away. Paano na to tong manok o isa. Hindi ka abot sa'yo. Sabi ko paspas mga on. Mag-away. Ang apilan, tadulo na nato ning sunoy kay sunoy. Oh, sunoy. Oh, nay. Dali. Kruk. Huy, diri oh. Huy, dira na lang bala. Ate kakaabot. Kakaabot. Saan yung pagkaon? Sabi. Naman day kay bahugan. Nakaon.